na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama nga makalingaw, makahilak, makainlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon. Eric, nakita ni Mas Madam Lily ang iyang mga mata. Oh, masok-anon ang iya mga mata, Ella. May gitaguan sa Miss Madam Lily, Eric. Klaro kaayo. Ella, ato na siyang kalimtan. Ang atong pangandaman, mao ang pagbasa ugma sa abogado sa atong mga masunod. Eric, kulbaan man ko. Sa unsa? Sa sinultihan ni Madam Lily. Mura man og nagpaabot siya nga doon nagyumahitabo ugma. Bitaw, no? Muro siya doon na buot ipasabot siyang ipanulti. Hapsay ra ka ugma ang pagbasa sa last will ni Amahan. Wa ko'y kasulti. Pero, magpaabot na nata sa may tabong ugma ang lawa. Ug ikaw, Ella. Unsay tag-an mo sa imong masunod ni Amahan? Doon na ka ba'y ginudahan? Wa, Eric. Dili maguguganahan nga magunahon na nga mugudbay na tahapit. Basta. Sa ako nang gisulti sa unahan. Magkontak kay ta, bisan ko magkabuwag-buwag na ta, Ella. Oo ba? Salamat. Uy, uy, uy. Uy! Lingkod sa kuno, be. Apit ako malibat sa sigig tanaw ni mo. Ay. Paso-paso dia sa tubangan ako, ha. Dili lagi ko mahimutang nga maghuna-huna ugma. Nga basahan na ta sa atong masunod. Unsa gyud kay ipasunod ni amahan nato, no? Ay, kulbaan sa tagapil ni mo, eh. Kon gamay ra gani ang ipasunod nako, mo reklamo gyud ko. Kunya, makareklamo ka, ha? Nga di man nato na paraginti samahan. Igo ra man ang muhatag nato sa uban niyang katigayunan. Pero dili mahimo oy, nga mas dako sa ila og madawat. Oh. Ato lang panahon. Ngano di ay Eric? Ikaw di ay. Mudawat ra ka bisag usa ka ektarya lang ang ihatag ni amahan nimo. O ako'y mahimo niya na. Pero, doon ay laing paagi. Unsa man? Ako anong giplano. Kalma lang una. Ayaw kayo palabi sa imong ka-excited, okay? Ngano di ay? Wa ka maghinam-hinam nga mahibaw unsay imong madawat, ha? Naginam-hinam lagi ko. Pero kung unsa man ang ihatag ni amahan nato. Wa na tay mahimo ana. Di ta makabalibad. Kabugnaw sa hangin din sa lawan. Ay, ugma, mahibaw na gid mi kun unsay among masunod gikan kang Amahan. Mayo pating kaling magkalingaw kong vlog, oy. Hello, guys! Ni ako karon sa dakong hawanan at tubangan sa mansyon. Okay ba mo, guys? Ipakita na ko ninyo ang bonus na ko sa pagkakita ining singsing. Charan! Kakita mo ining singsing sa akong tudlo? Mauni ako nakitaan, guys. Ug kanang mansyon. Kakita mo ang dakong mansyon? Ako na ko nung tag-iyaan na. Pero, wa pala'y papel. Pero okay na. Guys, murag, dili tinuod, no? Doon na kayo mansyon. Unsa kay maayo na kung buhaton ining maong mansyon, guys? Uy, Nag-inusara na lagi ka din mo. uy. Guys, babay una ha. Hangtod sa sunod higayon. Vlogger di ka? Gamay. Pero dili pa ko maka-live. Ako ning gitigom kay dili man gud pwede. Oh, mau ba? Kumusta naman si Amahan? Natuog pa. Mau nga, ninaog ko ka diyo. Ella, may uyab na ka? Ha? Unsa man? Si Eric. Uyab na nimo?
Dili, uy. Ako rin ang best friend. Oh, abi na ko. Uyab na nimo. Sikit mo kayo mo. Kuan, amigo rami. Sure ka? Nga amigo na mo. O, lagi, amigo rami. Oh, salamat kay wala masuko kung magsikit-sikit ko nimo. Si Manny. Ang nurse ni Amahan ug si Ella. Naa sa kasibo. Nagsulti. Please ko sa nagtawahan na ra. Eric? Sa gitan o nung res gawas? Wa man. Uy. Ang nurse ug si Ella. Nagsultis kasibo. Ay, pasagdi na sila. Nagsilos ka? Ha? Wa man. Klaro kay nagsilos ka eh. Pero wa kay bahimo. Kay di mo na ni mo uyab si Ella. Aon sa man? Tinuod ba? Nga dili ni mo uyab si Ella? Dili. Sood lamin higala. Aw, kung mo na. Libre pa day siyang manguyab og lain. Klaro kay nagsilos ka. Ang kuna na lang, Wa lagi ko magselos. kung nagsilos ka, padlugan ng nurse na ambisyoso. Ha? Tingalig maunhan ka. Gitawag na si Ella ni Amahan. Dili may mong makitaan ko na din eh. Amahan, may tuyo ba kanako? Don, niyan ako. Ya, una mi si Ella. Manny. Sure, Don. Amahan, unsa may tuyo man ako? Gusto ko lang. Ikaw, pahimanguan. Bahin sa unsa man, amahan? Ayaw yun. Hubuan. Ganang sing-sing. Asol. Sa imong todlo. Bisan sa pagkalego. Unsa? Ganang maonsing-sing. Ang muusap. Sa dagat. Sa imong kinabuhi. Ella. Amahan. Ayaw ipanulti sa uban. Kining akong panugon nimo. Ha? O sa kini kapanugon na dili nimo mahimong supaton ila. Oo. Oo, amahan. Bisan tunwa na to. Ayaw doon ka na hugbo. Oo. Oo, amahan. Sige, magkalakaw ka na. Gabi na gyud Joel. Ugma, mauna ang adlaw. Sam ka, Wilma eh. Wa nagilaing soda ng utok mo. Ayaw pag minaot oy. Hmm. Nahibaw ko nga mausad na ang naa sa imong utok. Naghuna-una sad ka kung unsay imong masunod ni amahan. O ako noon, okay ra mo ko ba? Kung ang iyang lapad nga kayutaan ang iyang hihatag nako. Mana kay nang yuta ro no. Ako sad. Ako dayon ang ibaligya. Unya, musibat na dayon ko dinhi. Eh, matog na ta eh. Oh. Unsa ba to? Unsa to oy? Mura Doon may tao magmayta. sa sala. Bitaw. May naniida. Ha?
human ang sala. Hoy! Kinsa kang naniid na mo ha? Eric! Gawas na lang diya sa imong gitaguan, Eric! Joel, wa may mitubag. Basin ang anino na sabni. Hoy! Joel, ayaw ko biya iha. Kinsa man ka ha? Nga niya sa sala? Hoy! Wa gimitubag nimo, Joel. Ang anino na gyud na, Joel. Ay, mamatay na ko ini. Hilom, oy. Yabag ka man. Mamatay na noon ka? Nga, naaman ko, uban nimo. Joel, adto na lang ko matog sa imong kwarto, ha? Usa? Ang ano kang dili magid ipahubo ni amahan kining singsing asul. Si amahan di ang naghatag ini maong singsing kang Arabella. Hain naman tong mga retrato ni Arabella. Oh, diha ito sa huna sa makina sa panahin na ko mabutang. Oh, ni Ara. Klaro kyod. Mapahiyumon kaayos Arabella ining retratos gazebo. Pero, wa pa siya magsulob sa singsing ini. Pero, sa diri na siya sa makina maglingkod, may singsing na siya. Pero, magulanan ang iyang mga mata. Parehas mi gunahonag si Eric ini. May gikagulaan si Arabella, samtang nanahit siya. Kitsa marong nanuktok. Kinsa na? Magmata mo! Magmata! Day. Oh, madam, sa iyuhan nimong namukaw eh. Panganda mo! Kaya nagpaingon na dinhi ang abogado ni Don Faustino. Usa? Kung mao na, basin masayo-sayo ang pagbasa sa Last Will and Testament ni Amahan. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!